Shalom, mayong adlaw. Time check diri sa amua alas 12 sa gabi. Di ko pa katulog. Gatistingan ako og plaster ang mga butang nga gusto na ko hisgutan sa inyo bahin sa kasulatan. O ang gusto na ko kahisgutan ang last na ko nga gibilin sa inyo bahin sa kung hisgut-hisgut sa kasulatan. Kining kabahin sa mga claim nga ang ngalan otoridad. So para bang dili na okay lang nga dili tama kaila sa iyang ngalan kay basta kabalo lang tanga sa iyang otoridad. Dahil ang ikaduha is dili na importante nga makaila ta sa iyang ngalan, ang importante nga natay relasyon niya. Ug ang ikatulo kining ang importante nga nituo ta sa iyang gihimo sa sama lugar sa atong manluluwas. Dili na importante nga makailata sa iyang tinuod gyud nga ngalan, ang importante nga nakabalo ta nga nagpakamatay siya sa tuwa. Kay inani kasi isa sa naay mga maingon tag maayo nga nahimong bunga o resulta sa paghubad sa kasulatan. Kini akong mga hisgot-hisgot murag ambot ikapila ning nga episode, pagamit ko anang termino nga episode ako ning hanayon kung makalugar-lugar ko. Medyo busy mi karon kay tingtanom. Kaisa ra kasi dire sa US ang tingtanom. Panahon lang sa spring tingtanom karon. So medyo busy mi. Tapos unsa ni? So ako pa ning hanayon ang mga akong hisgot-hisgot sa kasulatan gikan sa sinugdanan. So katong nagsubay na sa akong mga hisgot-hisgot ani murag tiud-tiud na ako ning hisgot tapos naa ko ani karon nga punto. So naay mga maayo nga bunga ang paghubad sa atong kasulatan, ang nahitabo nga pagkahubad sa atong kasulatan. Naapoy mga mayon tag dili maayo nga nanghimong bunga o resulta sa paghubad sa atong kasulatan. Ug isa na ani ang pagkawala sa iyahang ngalan sa mas daghan nga hubad sa kasulatan maingon ta. Naay mga hubad sa kasulatan nga ilan nang gibalik ang iyahang ngalan pero kalabanan wala og ako na mo daang pasayron nga kanang pulong nga Lord, God, Ginoo, Dios, dili na mao ang ngalan sa atong labang kagahom, okay? Tapos so ako ning tukion karon ang bahin sa ang ngalan otoridad, dili na importante ang ngalan. Basta kabalo lang kay kangalan otoridad, tapos ang importante na atay relasyon sa iyaha og ang importante nga nituo ta sa iyang gibuhat sa atuwa, okay? So una, ani siya. Kung gabasa ka sa kasulatan, nasayod ka nga kita gipakasama sa usa ka pangasaunon ug ang atong manluluwas ug atong labang kagahom gipakasama sa atong pamanhunon, okay? So marabi to siya inaniyo. Daway nako tratohon akong bana ang labang kagahom pod nag ato po na siyang maingon ng atong amahan. So inani siya, murag inani bitaw siya sa akong bana, akong panantaw sa akong bana. Ako siyang amahan nga ako sa siyang bana at the same time. Akong tawag sa akong bana daddy. So ang akong panlantaw siya, akong pagrespeto siya, amahan ako siya at the same time panan ako siya. Okay. So inana pud ang labang kagahom sa to, pamanhunon siya at the same time bana pud siya. Amahan pud siya, okay? So balikan nato. So kung pangasaunon ta sa atong labang kagahom or sa atong manluluwas, atong hinumduman nga sa dili pa ta mapangasaunon, kinahanglan sa tanay relasyon. Dahil inani siya, ang physical nga aspeto sa atong kinabuhi, manifestation na siya sa espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi. Gay pakita sa labong kagahom sa to ang physical haron masabtan nato ang espirituhanon nga bahin, okay? Kay inani na siya. Kung moingon ta og pangasaunon haron nato masabtan ang iyang gatumbukon sa atoa, kinahanglan ta moadto sa physical. So kung atong lantawon sa physical nga bahin, kung iyon tag pangasaunon, dili ta makaingon nga pangasaunon siya kung dili wala siya relasyon sa usa ka tawo, tama? So kinahanglan sa mag-uyab sa mo ay ka pwede makapangasawa, okay? Dayon before ka manguyab, kinahanglan sa ka magpaila-ila.
ug sa pagpaila-ila dili pwede nga mo diretso lang ka istorya sa imuhang otoridad. Okay, so dili pwede. So ang pinakaklaro siguro nga atong magamit as naay otoridad mingon ta kalabanan gyud magamit is kaning mga pulis. So dili ka pwede moingon nga magpaila-ila ka sa tawo nga moingon kag pulis ko. Dapat unahon sa gid nimo og istorya imong ngalan kung magpaila-ila ka. Gali sa shimoth nga gihubad na og Exodus sa ato ang kasulatan, makita nato diha Exodus 20 nga sa pagpanguyab sa labang paggahom sa katawang Israelita, siya mismo iyang gipaila-ila iyang ngalan. Ako si iyang ngalan. Tapos sugod na din siya og pasabot unsa iyang gusto pinaka sa kanang sa Ten Commandments bitaw kanang nauna nga 5 nga sugo. Ingon na rin siya nga ako iyang ngalan iyang gistorya ug unsa iyang gihimo sa mga Israelita nga iyang silang gikuha gikan sa Ehipto. Tapos nagkisgot na din siya nga dili siya gusto nga nailabang makagahom nga simbahon ng mga Israelites. Kung ato pa nang tan-awon sa physical nga kahimtang makaingon ta nga ang lalaki nang uyab siya sa babae na siya dili siya gusto nga naa ang babae lain nga uyab. Okay, then ang ikaduha ang ato pa nang saboton sa atong kahimtang mingon tag niingon diha siya nga dili siya gusto nga naay laing i-idol bali murag naay lain nga i-admire ta or ang babae sa iyang kasing-kasing, so siya lang dapat walay lain. Tapos ang ikatulo dili siya gusto nga ang iyang ngalan mapaulawan kanang iyang ma-in-vain iyang ngalan, kasi kung uyab ka maabot ang panahon nga pangasaunon ka unya kung mahimo na kang asawa dili siya gusto nga mapaulawan iyang ngalan tungod kay kung uyab na ka ma-konekta naman ka sa nga oy uyab biya na siya ni mao kini na lugar unya kung pati imong binuhatan maulawan iyang ngalan. Okay, dayon ang ikaapat diha sa naa sa kasuguan kanang giingon nga mangayo siya og panahon bali murag date time ninyo. Tapos gusto siya makig-date, klaro iyang istorya diha, gusto siya makig-date sa adlaw nga Sabado. O kung ngano na nga ang uban sa atoa sa Domingo man nakigtagbo sa iyaha, ato nang hisgutan sa lain nga panahon. So klaro diha nga ang iyang adlaw nga gusto siya makig-date, ang gusto niya ihatag nga panahon nga bali solo lang niya ang iyang pangasaon is adlaw nga Sabado. Tapos ang ikalima diha kana untang nauna nga 5 sa napulo ka sugo mao na siyang pinaka taas og gimbugaton sa kasuguan nga dapat unta padayon na nato siya nga ginaobserbahan nga ay ikalima diha kinahanglan siya nangayo siya og respeto. Okay, so mao na siya ang atong makit-an nga ako moingon ko nga dili pwede nga moingon ko nga sa atong pagkapangasawon dili pwede nga ang ihalang otoridad atong nailhan. Ug moingon ko nga ang otoridad dili na ngalan. Ang ngalan naay otoridad pero ang otoridad dili ngalan. Sama sa yung tagpulis. Ang iyahang otoridad sa pagkapulis dili na mao iyang ngalan, naa siya iyang ngalan. Okay, tapos isgutan nato ni gamay ang relasyon. Okay, ang importante na may relasyon sa labang paggahom, dili na importante nga nakaila ko siya ngalan. Muingon ko nga imposible siguro kasi kung muingon ta matuta sa physical nga level, wala siguro nag-uyab nga wala sila nakaila sa ngalan sa ilahang uyab. Kay sama na sa akong gikaingon, sa dili ka pa manguyab kinahanglan ka magpaila-ila, ug sa imong pagpaila-ila dili pwede nga mag-una ka og paila nga kung kinsa ka nga mangintag pulis ka or na nag-iya ka og kabtangan, basakan or kamaisan or katubhan, dili pwede na ang pagpaila-ila.
tataw nga kung magpaila-ila ta unahon nato og istorya ang ato ang ngalan ay ta maghisgot og kinsa ta, okay? Tapos kining ikatulo nga ang importante nga nakabaluta unsay o nituo ta kung unsay gibuhat sa ato. No, simplihon nako ang sample nako diya. Isa ka higayon nahulog ang ako ang wallet, akong pitaka, tapos ang akong tanang importante nga dokumento naa sulod sa akong pitaka, mga ID tanan. Tapos naay nakapunit. Unya nanawag siya sa kuha haron ikauli sa kuha ang mauna kong pitaka. Tanan ako professional ID to adto ATM naa. So unsa may akong isip akong pagpasalamat sa iyang gihimo sa unsa may pinakauna na akong gusto masayran, of course iyahang ngalan. So kung atong lang taon ang gibuhat sa atong manluluwas sa atoa, kita unta ang mamatay sa atong sala, siya ang nagpakamatay sa atoa, mas bugat na nga gihimo sa atong manluluwas, dili ba mas dako na nga rason nga dapat ilhon nato iyahang ngalan. So para sa kuha, importante nga mailhan nato ang iyahang ngalan. O muingon ko nga ang iyahang ngalan og kining pag atong hisgutan ning pagkapangasunon, kung pangasaunon ta, importante kaayo nga nakabalot ta sa ngalan sa atong pamanhunon, ug ang pinaka-importante muingon ko sa ngalan sa atong pamanhunon is ang spelling sa iyahang ngalan. Ug muingon ko nga ang ngalan, ang spelling, correct nga spelling sa ngalan sa atong pamanhunon, makit-an lang nato na siya sa pinulungan nga Hebro. Dili nato siya makit-an sa lain nga pinulungan, okay? Medyo magkaligas-ligas siguro ang pag-pronounce, ang paglitok sa iyang ngalan, pero ang pinaka-importante kay ngano kung dili correct ang spelling sa ngalan sa imong pamanhunon, ang mahitabo sa imong kasal invalid. So importante kayo ang para sa kuha lang niya, ang importante kayo ang spelling sa ngalan ug sa ako nang gikaingon makita lang na sa Hebrohan nga pinulungan. Tapos ako ning tapuson nga video aning pulong. So importante ang spelling sa iyang ngalan sa Hebrohan lang nga pinulungan makit-an. Dayon kini isa last siguro. Sa pagkapangasaunon, importante nga naatay relasyon o importante nga ang atong relasyon magpadayon ug dili ta mabulagan. Grabe ra ba gyud ka insulto kon ang mubulag ang pamanhunon, okay? So lisod na kaayo kung nakailala kita sa iyahang ngalan, nagpailala sa ta, swerte kay ta kung magpaila-ila sa atoa ang labang kahom kasi na nag-iya sa tanan. So kung paila-ila siya sa atoa, grabe ta kaswerte. Ug unta ang atong pagkailan, ang pagkailan nato sa iyang ngalan ug ang iyang pakipagrelasyon sa ato. Then isa inaniha sa dili pa nako itapuson, kung mo claim ta nga naatay relasyon, sigurado nga nakaila ka sa iyang ngalan kasi imposible nga naamoy relasyon unya wa ka nakaila sa iyang ngalan. Tapos kuan kining kung nakaila ka sa iyang ngalan unya naa na mo'y relasyon, paningkamuti nga dili ka niya mabulagan ug moabot gid ang panahon nga iya kang mapakaslan. Kasi may useless lang unya mawalay pulos kung nagpaila siya nimo unya nag-uyab na mo unya ending nabulagan ra ka. Kay sama na sa akong kaingon, grabe ka insulto kung kita ang bulagan sa atong pamanhunon. Mas okay pa nga ang babae mo oy mubulag sa lalaki kaysa ang lalaki gali mo oy sa physical, no? So sa atong gakaagyan, grabe ka insulto kung ang lalaki mo oy mubulag sa babae. Kaya grabe pud ka insulto kung ang ato nang manluluwas mo oy mubulag unya sa ato niya magdahom-dahom ta pagabot niya panahon sa kasal na inigbalik niya nga maingon sa oy wala ko nakaila sa imo gibulagan ta nakakaywa na ko giangay sa imo. So medyo lain siya, so ato ng paningkamutan. O unta na amoy natun-an sa ako ang gipahat sa inyo karon ug unta nabungkal na ako ang mga mayong tag nabantok na nga mga kasing-kasing tungod sa mga dili mao nga
mga pagtulunan nga atong nakuha gikan sa atong mga katigulangan pagikan pa sa pagdala pa sa mga katsila sa ato ang nasud aning relihiyon nga nagdala sa ato og dili mao nga ngalan. Og ako unta tugutan ko sa luwaw kahong ako nang mahisgutan sa lain nga panahon. Og daghan kay salamat sa inyong panahon. Og unta ang mga liso nga sa mabungkal na ang atong nabantok nga kasing-kasing sa iyang kamatuoran, unta sa mabungkal na makahimo ang matagliso nga ipaturok nga isabwag sa labong kam sa atong kasing-kasing makatubo. Daghang kaayong salamat sa imuhang panahon. Ang karina og kalipay makadangat unta sa imuhang panimalay.